Psalm 49, verse 15 through 19. Kunana sa amen? Tanamaning dog palayo para sa pagbasa pulong sa Diyos. Psalm 49, verse 15 through 19. English una, Visay kaduha. But God will redeem my soul from the power of the grave, for he shall receive me. Selah. Be not thou afraid when one is made rich, when the glory of his house is increased. For when he dieth, he shall carry nothing away. His glory shall not descend after him. Though while he lived, he blessed his soul, and men will praise thee when thou doest well to thyself. He shall go to the generation of his fathers, they shall never see light. Apan ang Diyos motubo sa akong kalag, gikan sa gahom sa lubnganan, kay siya modawa kanako sila. I believe that's all, modawa kanako ngadto sa langit. Verse 16, dili ka mahadlok sa diha nga adunay gihimong adunahan, sa diha nga ang himaya sa iyang balay gipadako, kay sa diha nga siya mamatay, siya walay madala. Ang iyang himaya dili manaog sunod kaniya. Bisan samtang siya nagkinabuhi, siya may panalangin sa iyang kalag, ug ang mga tao mo dayeg kanimo, sa diha nga ikaw nagbuha og maayo sa imong kaugalingon, siya mo ato sa kaliwa sa iyang mga amahan, sila dili gayud makakita og kahayag. So my message this morning is Visayan, and it's not going to, initially it won't feel like it's connected to the text, but you will understand later. Makasabot unya. Title of my message is Hingpit nga Pagtugyan. Full surrender. Hingpit nga Pagtugyan. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you please bless the message today? Holy Spirit of God, would you fill me with your power as I preach? God, you know I need your help today. Lord, you know what's going on in the background, and I pray, Lord, you help me to focus my heart and my mind on the truth that you want delivered to your people here at Truth Baptist Church this morning. Ginoo, kinahanglan ko sa imong tabang, kinahanglan ko sa imong gahom. Pliog, tabangi ko sa akong pagwali karon. Help me, Lord, to say exactly what our people need. Help our people to listen. We need you, Lord. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. Karong buntag, anang kong musturi kaninyo, kabahin sa usa sa pinakadakong mga rason sa pagtugyan sa imong tibuok kinabuhi ngadto sa pagpangalagad sa Ginoo. I don't mean quit your job unless God's calling you to go into the ministry like that, but I mean live your life for God. Some people are called to work a secular job so they can serve God. In someone like my case, I am called to give my whole life, 40 hours a week, nothing, 70 hours a week, 80 hours a week to the ministry. But every Christian is called to be fully surrendered to God. Nag-story ko karong buntag kabahin sa hingpit nga pagtugyan. Ginoo bisan unsa nga imong gitingwa kanakong buhaton. Surrender. Full and complete surrender. Wala ko nag-istorya karon kabahin sa pagpangita sa paagi sa pagalagad sa Ginoo gamay samtang nagasunod ka gihapon sa imong kaugalingong mga plano. Nag-istorya ko kabahin sa hingpit nga pagtugyan. Hingpit nga pagtugyan sa imong tibok kinabuhi nga walay pagpugong o paghikaw. By the way, that is exactly what Christ demands. Kana gayud mao ang pagpaningil ni Jesus Kristo sa iyang mga tinun-an. Dili aron maluwas. Pero kung naluwas na ta, you say, I want to follow Christ. He demands full surrender. Maningil siya sa hingpit nga pagtugyan. Turn with me to Luke chapter 9, verse 23. Luke chapter 9, verse 23. Luke chapter 9 and verse 23. Kunana, say amen. And he said to them,
if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. For whosoever will save his life shall lose it. But whosoever will lose his life for my sake, the same shall save it. I'm not going to agree exactly with the translation of verse 23. Ilang i-translate, kung si bisang kinsang tao ang mosunod kanako. I believe the will should be buot. Meaning is willing to. Buot mosunod kanako. So that's the way I'm going to read it. O siya miingon nga to kanilang tanan. Kung si bisang kinsang tao, buot nga mosunod kanako. Itugo kaniya nga mo dumili sa iyang kaugalingon. O mupasan sa iyang cross matag adlaw. O mosunod kanako. Kay si bisang kinsang nga moluwas sa iyang kinabuhi, mawat-an ni ini. Apan si bisang kinsang mga wat-an sa iyang kinabuhi, tungod ugalang kanako, mao ang moluwas ni ini. Jesus was saying, I am not interested in just having a piece of your life. I want the whole thing. Dili ko interesado sa pag-angkon sa usikabahin lang sa imong kinabuhi. Ganan ko sa imong kinabuhi sa kinatibukan. Paul said the exact same thing in Romans chapter 12. Turn there with me if you would. Romans chapter 12 and verse number 1. Importante nga kita mainumdum karong buntag. Wala ko nakistorya kabayan sa paagi sa kaluwasan. Dili ta maluwas pinagi sa pagtugyan sa atong kinabuhi nga ato sa Dios. Maluwas ta pinagi sa pagtuo diha sa diha ni Jesus Kristo iyang gibuha lang kanato diha sa cross. Kanang paagi sa kaluwasan. Pero human sa kaluwasan si Kristo nagingon, sunod kanako. Follow me. Romans chapter 12 and verse 1. Romans chapter 12 and verse 1. Kung na say amen. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Busa ako naghangyo kaninyo, mga igsoon, pinagi sa mga kaluoy sa Diyos, nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas, nga uska buhi nga sakripisyo, balaan, makapahimuot sa Diyos, nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalaghan. Jesus said, take up your cross and follow me daily. Paul here says, offer your life as a sacrifice. Itugyan ang imong kinabuhi ingon nga usa ka sakripisyo, buhi nga sakripisyo. Let me tell you something about sacrifices. Sacrifice. Ang uska sakripisyo ang uska sakripisyo kanunay gitugyan sa kinatibuk-an. Walay tao diya sa panahon sa Biblia nagdala sa uska karnero ngadto sa halaran. Nasabtan yung halaran, lugar mo halad sa mga sakripisyo. Halad is to give a sacrifice. Ihatag sa sakripisyo. So halaran ang dapit nga ang sakripisyo ibutang aron masunog. Walay tao nagdala sa karnero ngadto sa halaran ug miingon, muhatag ko sa katunga lang, ipadako na ko gihapon kini nga lain bahin. Mahimo man? No, ang sakripisyo kompleto. Walay gipugong. Walay gihikaw. Tanan! Ang tinuod sakripisyo, walay bahin-bahin, walay pagpugong, walay paghikaw. Kiniitugyan sa kinatibuk-an. And Jesus says, kana na lang ang sakripisyo nga madawa na ako. Full surrender. He said, interesado ko sa uska klase sa sakripisyo lang, kompleto. Sama sa iyang sakripisyo alang kanato. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Walay pugong. Do you know what our problem is? Kita magadoon sa pagwali kabayan sa sakripisyo. Busa I'm gonna empty my pockets here because I'm gonna have problems if I don't. I wish I could use this pero gabok kayo. Nahadlok ko ni ini.
Oh, nahadlok yun. Di pwede. Diriran ko. Pero na-fan dari so okay raman mas mayo. Nga atong buhaton. Kita mo butang sa atong kinabuhi. Diya sa halaran. Sa kabubuton sa Diyos. Ginoo ako musunod ni mo bisan unsa. Dayon musunod na ang kalayo. Musugod na ang kalayo. And it starts to get hot. Mainit na. You know what we do? Magsibog na. Pasindik ka. Wako kabalo masakit. Diba? Diba? I surrender all. Hangtod masakit na. Mutugyan ko sa tanan. Hangtod ang Diyos mo. Sugod na ko sa paghimo sa butang nga di ko ganahan. Kung mainit na ang kalayo sa halaran, magsibog na ta. Amen. Amen. Brother Michael, di ka kinang manilig diri karon ako nagatiman yana para nimo, kiraman. Pastor Mike, wako kag spit nga. Lusog kayo pagpangalagad sa Ginoo. Mas naida kang kasakitan. Unsa lagi ang imong gihunhunan nga gipasabot ni Jesus sa iyang panultihan, pagpasan sa imong cross. O pagsunod ka nako. The cross is a symbol of death and suffering. Timaan sa kamatayon ug pagantos. In reverse order. Pagantos ug kamatayon. Nagdahom ba ka nga sayon kayong pagpasan sa cross? Why, klaro. Pero dagang Kristohanon, huna-huna, o siyempre si Kristo nagantos para nako, pero dali ang nga ako magantos para niya. Why, klaro. Why, klaro. Si Jesus, wag yun nagsaad nga sayon ang pagsunod kaniya. In fact, His words still ring out through the ages from the pages of Scripture. Ang iyang mga pulong nagalanog gihapon lata sa katuigan. Ug si bisan kinsa nga dili magpasan sa iyang cross ug magsunod kanako dili mahimo nga akong tinun-an. Kung dili buta mo aswat ug mo pasan sa cross, dili mahimo nga kita mahimong mga tinun-an ni Kristo. Ayaw kalibog, wala ta nakastori kabayan sa kaluwasan. Dili ta maluwas pinagis pagsunod, maluwas ta pinagis pagtuo, pero kung naluwas na ta, siya maningil sa atong tanan. Dili aron maluwas, tungod naluwas na. Kadaghang sa Kristohanong karon, naganahan mo angkon sa titulo sa disciple. Tinun-an, apan wa pagyud sila nag-aswa sa cross. Wag yun sila nagbutang sa ilang tibo kinabuhi diha sa halaran sa kabubuton sa Diyos. I'm preaching today about full surrender. Hingpit nga pagtugyan nga walay pagpugong o paghikaw. Kita mo kanta sa kantahon, I surrender all. Ang tanan itugyan nako ngadto ni Jesus Kristo. Diha sa presensya niya kanunay magpuyo ko. Ang tanan itugyan nako diha sa tiilan mo. Biyaan kong kakawangan, Ginoo dawata ko. Ang tanan itugyan nako himuwa kong imuha. Ipahibalo kanako nga ikaw ang akuha. Ang tanan itugyan nako, Ginoo mubuhi ko. Sa ako ang kabubuton, pun ako sa gugma mo. Itugyan nako. Itugyan nako ang tanan. Itugyan nako ni Jesus Kristo. Nagwali ko karong kabayan sa hingpit na pagtugyan. Full surrender. Daghang Kristohanon mahadlok sa hingpit na pagtugyan. Kung ako mag-surrender sa tanan, pasin siya mo padalat na kong hato sa China. Pasin, pero murag dili. More likely, magpadala siya nimo sa Asinyero sa pagkuyog sa soul winners. More likely, siya magpadala nimo sa plaza o mag-share sa mga students dito. Nahadlok gayud ta sa pag-surrender.
Magkupot pata sa atong plano, Ginoo. Sige. Ako musunod nimo basta lang imong plano, dili maglabot-labot sa akong plano. Sakto ba ang grammar? But this morning, I want to give you what I believe is one of the biggest reasons for the surrendered life. Usa sa pinaka-importante, pinakadakong mga rason nga kita kinahanglan mutugyan sa atong kinabuhi sa Dios. Let's just be honest this morning. Honest manggod ta, ha? Sa atong natural, unod nun nga paagis paghunahuna, why klaro ang hingpit nga pagtugyan. Sa atong natural nga kahimtang nga mga magsasala, kita maghuno. Siyempre, hinalipay ko nga si Kristo namatay sa cross alang kanako. Mapasalamaton ko kabayan niya na apan nga naman lagi nga ako ganahan nga magpalista lang sa uska kinabuhi sa kalisulog pagantos. Isn't that the way fleshly Christians think? Tawato na ko ang kaluwasan, pero ang pagpasan sa cross, pasinlain na lang. See, Pastor Mike, why should I consider the surrendered life? Well, let me say first of all, this isn't the message, but it has to be mentioned. He is worthy. Angayan siya. Kanak manggur ang espirituhanong nga rason. I wrote a tiny little poem yesterday. Sanglit siya mitugyan sa iyahang tanan. Siya may katungod nga maningil sa atong pagtugyan. He has a right. Kung siya mihatag siyang kinabuhi alang kanato, nasa'y katungod nga maningil sa atong tanan. Nasa'y katungod. Kung kana lang ang iyang gibuha alang kanato, kung namatay siya cross, o kana lang ang ayang gayud siya sa atong pagkamatinud-anon sa matagalaw sa atong kinabuhi hangtod mamatay. If that was the only reason. But that's not the message I felt God wanted me to preach today. Kanang espirituhanong rason, pero usahay dalita espirituhanon. So karon ganang kumuhatag nimo sa rason nga practical. Practical kaayo. Pwede ko mo story kabayan sa mga panalangin, pero dali ka na akong ihiskod karon. Pwede ko mo story kabayan sa kalipay sa tao nga nagpabiling do sa Dios, walks with God, walks in the Spirit. Magastory ko kabayan niya, pero dali ka na akong message karon. Let's just be honest. Sa atong natural, unod nung nga kahimtang, ang hingpit nga pagtugyan way klaro. Ano man akong ganahan mo palista lang sa kalisod. And let's just be honest. Si Jesus wala nagsulay nga mutago sa kamatuoran kabayan sa pagsunod kaniya. John 16:33, ako na lang. These things have I spoken unto you that ye might have peace. In the world ye shall have tribulation. In the world ye shall have tribulation. But be of good cheer, I have overcome the world. Kini mga butanga, akong gisulti nga na kaninyo, aron dinhi kanako, kamo makabaton og kalinaw. Sa kalibutan, kamo makabaton og kasakitan. Notice carefully. You can have peace and pain at the same time. Kung naghuno na ta, kanang ko sa kalinaw, so kinahanglan ko sa kahimtang nga walay problema. Di gyud mahitabo hangtod mobot ka sa langit. Kung magsunod ka sa Ginoo, nay kasakitan. Kung mag-backslide ka mo balik sa kalibutan, nagyapon kasakitan, pero wala ay tabang sa Dios. Kanang duha ka options. But Jesus made the statement, sa kalibutan kamo makabatulog kasakitan. Apan pagmalipayon, gidaog ko na ang kalibutan. O ang unod ng mga Kristohanong mga tana. Nga naman si bisang kinsa maghimo niya na. And today I want to give you the practical and simple answer. Are you ready? Why should a Christian live a life of complete surrender? Nga naman ang uska Kristohanon, kinahanglan magkinabuhi diya sa hingpit nga pagtugyan. This is not the most spiritual answer. We just gave the most spiritual because he's worthy. This is the practical. You ready? You ready? 5 words. I had to count, sorry. Are you ready? Why surrender? Death is
not the end. Ang kamatayon, dili ang katapusan. Now we can go back to our text verses in Psalm 49. I told you we'd get back there. Psalm 49. Psalm kapitulo, I don't know how to say 49. 49 lang. Kini usa ka medyo ngik-ngik nga chapter sa Psalms. Most of Psalms is encouraging or, nay problema pero nagasalig ko gihapon sa Ginoo. Psalm 49 is all about death. Psalm kapitulo 49, kabahin sa kamatayon na lang. Let's look at verse 1. Mag-start ta sa verse 1 and 2. Dalita mo basa sa tanan. Verse 1 and 2, dayon mo balik ta sa atong text verse. Psalm 49 verse 1. Kung nasa, amen? To the chief musician, a psalm for the sons of Korah. Hear this, all ye people. Give ear, all ye inhabitants of the world. Look at verse 2. Both low and high, rich and poor together. Paminaw kini kamong tanan katawhan, patalinghog kamong tanan mga lumulupyo sa kalibutan, ubos man og halangdon, adunahan og kabos. Nasabi niyo adunahan dato, kabos pobre. Adunahan og kabos sa tingob. What did I say? Psalm 49 is a chapter about what? Unsay hilisgutan sa Psalm 49? Kamatayon. And what's he say in verse 2? Low and high, rich and poor, together. Listen to your pastor this morning. Death is the great equalizer. Diha sa adlaw sa kamatayon, kitang tanan patasman. Diha sa lubnganan, walay dato og pobre. Tao na lang. Pasi ng pamilya, maggasto gayud para sa pagtukod sa dakong balay dito sa lugnanan. Pasi ng lain na dito sa common area. I'm gonna tell you a secret. They don't care they're dead. Ba sila ay patay na gyud. Now let's look at our text verses. Go back to verse 16 and 17. So what we see here is the rich, the poor, the low, the high. Tanaw verse 16. Kunana, say amen. Be not thou afraid when one is made rich, when the glory of his house is increased. For when he dieth, he shall carry nothing away. His glory shall not descend. And notice that word descend. Manaog nga to sa impyerno uban kaniya. His glory shall not descend after him. Dili ka mahadlok sa diha nga adunay gihimong adunahan, sa diha nga ang himaya sa iyang balay gipadako, kaysa diha nga siya mamatay, siya walay madala. Siya walay madala. Diha sa adlaw sa kamatayon ang tanang kwarta sa kalibutan, wat nay pulos. Imong pamilya ganahan, ikaw wat nay gamit para niyana. Kung dato ka sa imong kinabuhi dere, dayon namatay na, unsay pulos sa tanan imong kwarta? Kastohon, aron mo pagkaon sa mga snacks diha sa imong haya. Di ba? Kaysa diha nga siya mamatay, siya walay madala, ang iyang himaya, dili manaog sunod kaniya. Ang tanan kwarta sa kalibutan, dili makatabang nimo diha sa adlaw ang Dios mo sulti. Humana na. It's your day. That's what this chapter talks about. It talks about kung nakaigsoon, dato gayud ka, nakaigsoon, ang tanani mong kwarta, dili makatubos ay ang kinabuhi gikan sa lugnanan, mamatay gyapon siya kung masakit. That's Psalm 49. But the point of the message today is very simple. Kung mamatay gayud ka, na ay duwa ka butang lang nga importante pa alang kanimo. Number 1, naluwas ba ka? And number 2, kung naluwas ka, unsay imong gibuha sa kinabuhi nga ang Dios mihatag kanimo diri sa kalibutan. That's all that's gonna matter.
Kana lang ang importante kung patay na gyud ka. Pastor Mike, nga naman dapat kung magtugyan tanan sa Ginoo, kaya ang kamatayon dali ang katapusan. Kini nga kinabuhi, temporaryo na lang. Pero naisunod kinabuhi. Why live a surrendered life? Nga naman, ang Kristohanon, kinahanglan kinabuhi diya sa pagtugyan. Tungod ang kamatayon, dali ang katapusan. I'd like to say, number one, ang kamatayon, dali ang katapusan, alang sa nangawala. Ang Biblia nagyon sa 2 Corinthians 4:3, but if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. Apan kung ang among mayong balita na tago, kini na tago, nga to kanila, nga nangawala. Nangawala. Makaluluoy nga pulong nawala. Kanang kung mo painumdum sa atong church karong buntag na matagtawo diri sa dapitan, diri sa Mindanao, diri sa kalibutan, matagtawo nga dili maluwas samtang buhi pa siya diri. Kung mamatay ang iyang lawas, iyang kalag mo adto sa kalayo sa impyerno ug masunog hangtod sa kahangturan. Ang kamatayon dali ang katapusan alang sa taong nangawala. May I say, ang imong kahibalo sa mayong balita dali makatabang ni bisang kinsa kung dali ka mag-share niya na. Kung kita mo tago sa mayong balita sulod sa atong kasing-kasing, oh, kabalo ko, pero why pulos para sa imong silingan? Walay pulos para sa kadaghang sa tao nga nagasalig pa sa ilang mayong buha, harong maluwas na. Paul said it this way, how shall they hear without a preacher? Unsaon nila pagkadungog kung walay magwawali? You listen to me, ang pagsangyaw dili alang sa mga pastors lang, ang sugo ni Kristo alang sa tanan. Go ye therefore. Murag dili China, murag sa dapitan lang. Are you listening to me? Niaging Friday ang Diyos may hatag na ko sa bagong poem. Nagbasa ko sa mga soweners kahapon. Pero kini mag-uyon gayud, mahiangay gayud sa mensahe karon. Title sa poem na ko, Sorry Gyud Kaayo. Kini lang akong ikasulti ngato sa tawo, nga wa pa naluwas og padulong sa impyerno. Bisan ang imong gikinahanglan gikuptan ko, dili ako mohatag ni ini nganha nimo. Go ahead and close it again, Michael. Make sure it latches. Did it latch last time? Wala na latch. Just reclose it. Wala itaw nag-abrit niya na. Huh? Just see if you can get it to latch this time. That was really weird. I don't think the devil wants you to hear this. Did it latch? Pray for Brother Michael. He doesn't know how to close doors. I'm going to go back to the beginning. This is what we call an ironic poem. Ironic meaning it's not actually true, but it makes us think. And it's true with some people, unfortunately. Kung ang taong naluwas o di ganahan mag-share sa uban, kini ang kamatuoran sa iyaha. Kini lang akong ikasulti nga to sa tawo, nga wa pa naluwas o padulong sa impyerno. Bisan ang imong gikinahanglang gikuptan ko, dili ako mohatag ni ini nganha nimo. Bisan ang mayong balita na hibaluan ko, di ko magahin sa takna sa pagsulti nimo. Busa samtang padulong ka ngadto sa impyerno, ako man makasulti lang, sorry gyud kaayo. Wala ko nagtuyo gayud nga maimpyerno ka, o kung ikaw maluwas man, ako malipay na. Kung naay laing tao nga mosangyaw kanimo, ako man mosulti. Amen. Salamat Ginoo. Apa na lang kanako dinhis kinabuhi ko. Ako di makagahin sa akong oras kanimo. Busa ikaw kinahanglan masunog sa impyerno.
Samtang ako magsulti lang, sorry, gyud kaayo. Nasabtan nako ang kadakos kinahanglan mo. Kung di ka maluwas, ikaw mo ato sa impyerno. Apan kinahanglan kang apan kinahanglan kang mosabot sa akoa. Importante kayo ang ako ang pagpangwarta. Dili lamang ang pagpangwarta nga nagakuha. Sa mga oras nako sa kinabuhis yuta, kadaghang sa lain buhaton nga importante. May Facebook, YouTube, ug ML, ug syempre may TV. Busa ako way pagduda nga masabtan nimo. Ang rason nga ikaw kinahanglan maimpyerno. Wa kay katungod nga magdahom nga buhian ko. Kining mga butang nga importante kanako. Nasayod ko nga ang mga butang din hisyuta sa dili madugay mahanaw ug mawala na. Apan karon kini man ang prioridad nako. Busa musulti ko nimo sari gyud kaayo. Uska pangutana. Unsay mong gibuha karon? Alang ang mga taong nawala diri sa dapitan maluwas. Sayo pang grammar. Aron ang mga tao nga nawala diri sa dapitan nga maluwas. Unsay mong gibuha alang sa uban? Nagdala pa ka sa mga tracks ihatag sa imong classmates sa eskwela? Kabalo ba ka unsang pag-share sa mayong balita sa uban? Kanusang last time nag-share gayud ka? Daghang sa atong membro magsangyaw matag simana. Ikaw ba? Thursday night nami special visiting time 5:30 p.m. Mas bugnaw na 1 hour lang. Ang Diyos mo hatag nimo 168 hours per week. Makahatag ba ka kaniya 1 hour? Nabat na Sabado sa buntag pod, mas init, mas lisod. Na Domingo sa udto, mas init, mas lisod. Kanamura sa nag-start mi sa Thursday. Unsa imong gitugot nga nagpugong nimo gikan sa pagsangyaw sa mayong balita nato sa uban? I said, number 1, ang kamatayon, dali ang katapusan alang sa nangawala. Unsa nagpugong nimo gikan sa pagsangyaw sa imong parente? Kahadlok. Pasin sila masuko. Pasin sila may impyerno pod. Ang kamatayon, dali ang katapusan alang sa nangawala. Number 2, ang kamatayon, dali ang katapusan alang sa nangaluwas. That's us. Turn with me to 2 Corinthians chapter 5, verse 10. 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Second Corinthians chapter 5, verse 10. Kung nasa amen? For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. That doesn't mean matarong o dautan. It means mayong quality or delete mayong quality ang imong pagpangalagad. Verse 11, knowing therefore the terror of the Lord, we persuade men. But we are made manifest unto God, and I trust also are made manifest in your consciences. Kay kitang tanan, kinahanglan nga mo atubang sa lingkuranan sa paghukam nga iyat ni Kristo. Aron ang matag-usa, makadawa sa mga butang nga nahimo, diha sayang lawas. Sumala sayang nahimo, bisan kung kini maayo o dautan. Busa sa nahibolo sa pagkamakalalisang sa Ginoo, kami nagdani sa mga tao. Knowing the terror of the Lord, we persuade men. What is dani? It means bira. Or the other Bible word is kabig. Kabig. That's the word in Hebrew in Proverbs 11. He that winneth souls is wise. Dani and kabig are almost the same, aren't they? Yep. You know what he's saying? That word, knowing the terror of the Lord, means kung maghunahuna ta kabahin sa judgment seat of Christ,
That should scare you. Ikaw mo tindog gayud atubangan ni Kristo. Dili aron mo lantaw kung naluwas na ka or dili. Mo tindog ka atubangan ni Kristo aron mahukman ang imong mga buha alang sa Ginoo. Dili aron mahukman ang imong mga sala. Ang imong sala gihukman diya sa cross, diya si Kristo namatay. Ikaw nagbutang sa imong pagtuo diya ni Kristo. The judgment seat of Christ is for people who are saved. So kung wala pa ka naluwas, una sa tanan kinahanglan ka maluwas. Pero kung naluwas na ka, ikaw mo tindog atubangan ni Kristo. You will give an account. Ikaw mo hatag sa husay. Husay means sunod-sunod na pagsulti kung unsay nahitabo. Ginoo, kini akong gibuha alang kanimo. Kini ang mga tao naluwas tungod sa akong kinabuhi. Kini ang mga tao nga ako nagtulo sa pulong sa Dios aron sila magtubo o mukat-on. Kaya nga naman magtugyan sa tanan. Ang kamatayon, dali ang katapusan. Truth Baptist Church. I am not talking about every church member should be a pastor or a pastor's wife. We're not talking about that. We're talking about matag Kristohanon, kinahanglan magtugyan sa iyang kapabuton ngato sa Diyos. Sakto ang grammar, give your will to God. Ginoo, unsay mong ganahan, kana akong buhaton. If you want me to work a secular job and be a faithful soul winner in the church, kana akong buhaton. If you want me to be a pastor, that's what I'll do. Whatever you want, that's surrender. That's surrender. Hingpit nga pagtugyan. We persuade men. Why? Kay nahadlok ko sa adlaw nga motindog ko atubangan ni Kristo. God directly connects the judgment seat of Christ with soul winning. Pagsangyaw. Why do we go soul winning in it's hot, Pastor Mike. Init ka ayo sa gahapon dito sa Esenyero. Hugot kayo sulod sa jeepney, kapuy kaayo kaming tanan. Kay nga naman lagi, knowing the terror of the Lord, we persuade men. And knowing if we don't tell them, they will go to hell. Here's the practical reason for serving God. I do believe serving God results in Christian joy, but sometimes it takes a while. Naay mga panahon sa kinabuhi nga nag-aalagad gayud ka o gamay kayo ang kalipay. So kung kanay mong raso mo undang ka. Usahay unod no ng imong pagbati. Ni ka magsulti, kabalo ko si Kristo ngayon sa akong pagtugyan, pero ako'y labot ka ron. Sometimes the flesh kicks in, doesn't it? So today's practical. Death isn't the end, ladies and gentlemen. Di asa lang nga, dali ka magbati, dali ka, you don't feel like, wakay gana. Iyanak nga adlaw, hinumdumi. Ang kamatayon, dali ang katapusan. Ang tao nga, dali sharan na to, may impyerno gayud. O sa katapusan, kita mo tindog atubangan ni Kristo aron muhatag sa husay. Knowing therefore the terror of the Lord. Let me just take a minute and say this. Naghiskot ko several times, but I won't say it again. Nagatul ko nga matag Kristohanon. Kinahanglan magtugyan sa iyang tibo kinabuhi ngata ni Kristo. However, kanadili ang paagi nga ang tao maluwas. Kung wala pa ka naluwas, dali ka makatugyang karon. Kinahanglan ka maluwas una. Pero kung naluwas na ka, ako mo challenge kanimo. Itugyan. Itugyan. I'm not saying it's gonna always be easy. Carrying a cross isn't easy. Ang pagpasan sa cross talit sa yon. Pero worth it kayo kung ikaw mo kita ni Jesus. On every head bowed, every eye closed.